Mayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa mga suking tigpaminaw dinhi sa naginusarang Sibiyaanan sa mga mamumuo. Ug kini ang programa sa kanginan sa Ramon Abitis Foundation Incorporated ang Pagtuki. Ug kini inyong alagad si Pagtuki Tats Samson makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mahigala Disyembre 13 karon 2014 adlong Sabado, ikaduhang Sabado, no? Sa bulan sa Disyembre og kung atong ipkon mga higala 12 kon 13 na lang or 13 ngadto sa 12 na lang ka adlaw, no? Og Pasko na, no? Sugod ugma 12 na lang. Ato nang sa ulugod ang ato ang Pasko mga higala, no? So manghinaot ta nga nining pag sa ulog nato sa Pasko kitang tanan magmalipayon, no? Kuyog sa atong mga mahal sa kinabuhi. So mo na importante mga higala unya anang panahona ang tanan, no? Ang tibok pamilya, no? Mangadto sa simbahan aron magpasalamat mga higala sa mga grasya, no? Nga atong nadawat sulod sa tuig mga higala ug katong mga sila nalay nagpuyo, no? Kay nanarbaho sila dinhi kita, no? Sa pagpasalamat, no? Nining panahona sa Pasko ug importante sad, no? Ang pagpaambit sad sa ato ang mga grasya ngadto sa atong mga kaigsuonan labi na gyud katong mga nanghinahanglan mga higala. So nining ato ang programa karon atong hisgutan, no? Ang ako ug ang kalambuan. Again, ang topic nato karong buntaga, ako ug ang kalambuan. So mo na nga kuyugi mi ninyo mga higala kay atong hisgutan ang mga kalambuan ug ikaw mismo nga adunay kalabutan niini sa maong kalambuan diha sa imong komunidad, no? Nga anaa ikaw, no? Nagpuyo. So mo na mga higala nining ato ang paghisgot-hisgot kuyugan ta sa atong mga bisita, no? Ang former mayor sa San Francisco Camotes Island dinhi sa probinsya sa Sugbo nga si Honorable Mayor Alfredo Al Arquiliano Jr., no? So mao ni siya ang former mayor sa San Francisco Camotes mga higala. Unya kuyugan usab ta taud-taod ni Ma'am LV Gaudan, no? Ang overall program coordinator sa Our Cebu program dito sa munisipyo sa Uslob, no? Unya kasamtangan sa ni siya nga MLGOO kon Municipal Interior Local Government Officer sa mao gihapon nga lungsod mga higala sa Uslob, no? So kini sila ang atong mga champions sa Our Cebu program nga nag-implementar, no? Dito sa ilahang tagsa ka mga lungsod. So ilatang kuyugan haron ilatang paambitan mga higala sa ilahang mga kasinatian, no? So mga higala matud pa sa usa ka leadership guru nga si John Maxwell, ningon siya, teamwork makes the dream work, no? So mahitabo ko, no, ang atong gidamgo nga mga gusto natong mahitabo sa kinabuhi pinaagi, no, sa teamwork. Pamilya ka man, naa ka man sa lungsod, no, ug naa ka man sa barangay mga higala. So importante matud pa ni John Maxwell ang teamwork niya. In Our Cebu program, for example, unity and cooperation sa kada usa are necessary in order to have a more improved pillars of sustainable development. Kining spiritual, human, social, cultural, political, economic, and ecological development mga higala. So ang Our Cebu program is initiated is a joint program of the Cebu Provincial Government and the Ramon Abuetis Foundation Incorporated that encourages the cities and municipalities of Cebu to improve their performance and governance systems and structures mga higala. Aside from this, the program also aims to further develop the municipalities and cities through various factors that include greening and protection of the natural environment, promoting Cebu's ecotourism, and developing the sense of pride among the Cebuanos through the understanding of their culture and heritage mga higala. So mao ni siya ang tumong ug tuyo, no, sa Our Cebu program. Unya, given such initiative to develop and improve Cebu,
ang mga pangutana mga higala, what is the role of every Cebuano in the community? Is active participation really essential in community development? So mao kining mga higala, mga key questions no nga atong gustong sayran mga higala nga atong ipatubag sa atong mga bisita mga higala no. Ang ilahang papel mga higala. Okay. So di na to lang ngayon no, naa na sa linya karon si Ma'am LV. Sa ako nang giingon ang overall program coordinator sa Our Cebu program sa Uslob ug siya sab ang kasamtangang DILG officer no. Ma'am LV, mayong buntag. Good morning, Sir Tats. Yes, Good ma'am. morning sa mga nagpaminaw. Onya ma'am, ayaw kalinti man pag-greet ang ato ang mga kapamilya o kapuso no. Atong mga membro sa pamilya, atong mga kaila, mga higala, mga higala, Ma'am LV. Above all, happy fiesta di ay sa Uslob karong adlaw. Oh, happy fiesta no sa atong mga kaigsunan, labi na gyud no sa ato ang amahan diha si Mayor Guarin. Okay. Ma'am, kumusta? Okay lang actually. Okay lang, Sir Tats. So Sabado karon naagyapon ka diha sa ato sa lungsod sa Uslob. Yeah, I'm still on the way gikan ko sa among regional year-end evaluation and planning sa DILG 7. Okay, ma'am. Ma'am, being the overall coordinator sa Our Cebu program no diha sa ato sa lungsod sa Uslob, ikaw may gisangunan ni Mayor Guarin ini. Aside sa imuhang trabaho no isip MLGOO diha sa maog hapong lungsod, ma'am, kumusta man unsa may mga updates karon nga in line no with Our Cebu program implementation? Actually, Sir Tats, last December 4 na ami gipahigayon nga barangay day nag awarding me sa amo ang Iguarin nga mga winners. It is a counterpart of Our Cebu program, localized program sa Uslob. Okay. Ma'am, Iguarin. Unsa man siya, ma'am? Expanded Government Up Close and Responsive to Environment Needs program. Ma'am, mga pila na ni katuig karon ninyo nga gi-institutionalize diha sa ato sa lungsod, ma'am? Actually, it is already our 6th year. Oh, 6th year, ah? Wow. Yeah. So, medyo mga ingong tampunga nga nakagamot na gyud na diha ang programa. 5th year. Katin siya. Almost 6 years na siya, Sir Tats. Alright. So sa ato pa ma'am sa ana nga gidugayon, daghan na gyud kayo ang mga kausaban no through sa inyong initiative diha nga Iguarin. Yeah, praise God. Daghan gyud ang kabaguhan sa Uslob. Ma'am, unsa may mga kung talking about kabaguhan, unsa may una sa tanan kanang ato dayong madungog ug ato dayong mabati nga mga kausaban diha sa ato sa lungsod? Makita man gyud no. Ang kalimpyo ang kanindot sa lugar. And then makita nato ang unity, cooperation and a spirit of volunteerism sa mga katawhan sa Uslob. Labi na gid ma'am, niining ato ang tema karong butaga, nag-ingon nga teamwork kuno makes the dream work. So diha sa ato sa lungsod ma'am, kini siya nga maong panultihon, nahitabo gini diha sa ato. Yes, very well. Kita gid kaayo nga naagyo teamwork sa Uslob gikan sa kinatasan sa municipal level down to the barangays and even down to the puroks. Ma'am, unsa may mga reaction sa atong mga residente diha with regards to the activities, projects nga gi-initiate sa Iguarin Our Cebu program? Sir Tats, dili naman ni bag-o para nila and karon na gani mas minindot, mas kumpleto na ang 21 barangays kay before, as we all know, na isa ka barangay nga wala ni implement sa purok system, no? But then currently naanagyud kompleto ang 21 barangays sa atong purok system. So nindot na gyud kaayo, and then the more nga makita nato ang panaghiusa o panaghiusa sa tanan nga mga tawo nato dito sa Uslob diha sa ubos, mas base gyud. So nindot kayo
positive kayo ang Ma- yes. Yes, Ma'am LB. Ma'am, unsa man ni nakatabang sa imuha, no? Ikaw isip sad representative sa DILG kon MLGO diha sa lungsod. Unsa man sad ni siya ma'am nga nakatabang, no? Kining imuhang Hello, sir. Hello, ma'am. Hello, Ma'am LB. Hello, ma'am. Yes, Yes, I'm on ma'am. mobile, manggod, basin mawala-wala akong signal. Tingali, ma'am. Ma'am, unsa man ni nakatabang nimo Ma'am LB sa imuhang isip sad MLGO diha sa lungsod? Unsa man ning ang programa nakatabang pod sa imuhang abilidad po diha? Dako kayo gikatabang sad sa ako ang part. Mm. Sa implementation sa mga programs na mo sa DILG, dili may maglisod sa pag-sell out sa among mga programa alang sa katawhan, alang sa munisipyo ug sa barangays kay nakita nila nga kita nagalihok gayod, nakita nila na feel nila ang atuang presensya. So kay kita gusto man gyud ta first and foremost the DILG being the catalyst for change in for excellence in local governance. So nakita na to from the municipal level down to the barangays nga anaa gyud oy participatory, transparent and accountable government nga naga-exist dinha sa Uslob. Ma'am LB, unsa man ka importante ma'am ang participation and involvement sa kada usa no sa constituent pinaagi sa inyong purok system nga gi-implement ma'am? Participation kinahanglan man good, no? Because as we all know, ang mga programa sa gobyerno dili gayod mulambo kung walay kanang participation gikan sa katawhan mismo. Ang katawhan mismo nga may nasayod or sila mismo nga katawhan maoy murag moangkon gayod sa maong programa. So sa purok system ang mga programa sa gobyerno mamahimong programa usab sa katauhan. Sila mismo parte sa maong programa. Sila mismo parte sa panggobyerno. So they are part of the development endeavors nga ato ang gihimo diha sa Uslob. They are not just there nga mudawat sa mga programs nato or mahimong mo benepisyo, pero sila usab mismo parte na sa maong mga programa ug sila mismo appeal kay sila nag-angkon sa maong mga programa. So party sila sa tanan nga mga development endeavors nato. So meaning to say ma'am, they are also part owner of development, local development diha sa ato sa lungsod. Yes, that's it. Ma'am, sa inyong pag-implementar, kumusta? Unsa may mga challenges ma'am nga inyong na-encounter sa pag-implement ninyo sa Igwarin Our Cebu program? Sa pagsugod pa lang, makita gyud na mga negative reaction, sometimes butangan og political colors, but dali ra kaayo to siya nga nahitabo nga pipila lang ka kuan, pero later nakita man good siguro dayon nila nga nindot day ang maong programa ug nga ang tumong og katuyuan sa atong mayor gayod positive para sa kalambuan sa kadaghanan. So nakita sa uban katong sa una nga wala pa ni apil sa purok system, so karon mas based na gyud siya kadaghanan or almost tanan na gyud diha sa ato ang lokal nga komunidad apil na gyud sa purok system. Kaya nakita nila nga og dili sila mo apil, mura sila dili party sa maong community og dili sila party sa development nga gihimo para sa maong lugar. So makaingon tang po nga ma'am nga kung ikaw wala mag-apil-apil unya ang ang kadaghanan aktibo na makuha na lang sad ka, madala na lang sad ka. Yes, kay na-lift out. Labi na karon kay sa ato ang BUB or bottom-up budget. Ang purok gipaagi namo ang uban sa purok system mga programa. So didto nato makita kung unsa ka aktibo nga atong komunidad nga mudawat sa mga proyekto nga alang gyud kanila. So kung dili sila mo appeal sa purok system, so dili nakita sad nato nga dili sila angayan nga makabenepisyo kay dili sila angayan nga muhimo or mobuhat og mga gimbuhaton nga mga programa nga makaayo alang sa ilaha mismo. Ma'am LB, talking about disaster risk reduction management, kumusta man, in what way nga ang Our Cebu program nakatabang
labi na gyud sa pagprepara, no, pagpangandam sa mga lungsod ug syudad, panahon sa disaster, ma'am. Unsa nakatabang ang Our Cebu Okay. program? Thank you very much for that question, Sir Tats. Sa Our Cebu program, nakita nato no sa criteria, ang indicator sa disaster risk reduction, gi-incorporate na sa ato ang Our Cebu program. And so with our IGOREN program, gi-incorporate sad namo ang maong mga indicators. So, naturally, tungod kanay bawt nga sige tang gihasi sa mga kapalagman sa mga disasters nga bisan unsa. So, from the municipal level down to the barangays, down to the purok, naami oy mga volunteers nga create, no, gi-establish for that purpose, in disaster preparedness, no. So atong mga emergency teams. However, wa pa namo na sugdan og train ang uban nga mga ato ang mga team din na emergency team sa purok tungod pod sa time constraint, pero existing na ta sa municipal and sa mga barangay. So unya ato yung gipangingusgan nga ang ato ang mga barangays usab naagyud sila insakto nga budget sa ato ang para sa disaster preparedness, kay part man sad na gyud na naamang gyud na siya sa mandate nato sa budget, no. So ingon ana karon nagpalit na sad ang part sa ato ang indicators or part sa ato ang programa nga kinahanglan makita nato nga kada barangays, no, from the municipal down to barangays nagyoy mga disaster equipment para sa time sa disaster. So equipment, team, and training, skills training, capability para sa ato ang mga katawhan atong ginabuhat in sa ato ang Our Cebu and IGOREN program, Sir Tats. Ma'am, with the recent typhoon, no, nga atong nasinati katong typhoon nga Ruby, ma'am, unsa man ka preparado or na epektibo ba, no, ang pag-implement ninyo sa program pinagi sa pagpreparar, no, katong niagi nga typhoon Ruby? Kumusta man? Unsa may epekto ato? Yeah. Murag Typhoon Ruby, murag tungod sa kadaghan, no, sa kadaghan nga nagbantay kay mura lagi tag nataya napagyapon ang aftershock sa Yolanda. And labi na sad nga tungod sa Queenie katong gisundan niya nga bagyo, murag nami oy gamay nga mga biktima dito sa mga baha. So sa Yolanda murag nagready na gyud mi og maayo. Ang mayor nagpatawag og MDR meeting diretso, and then barangays, mga kapitan gi-ready ang ato ang mga tanods and so do with the emergency teams on 24-hour watch out good sila atong panahon na, Sir Tats. And gi-ready na ang mga evacuation centers nga medyo naasya sa high level kay makita nato mostly coastal man ang amo ang lugar sa Oslo. Unya napagoy mga istorya nga may susceptible ta sa storm surge. So that time gi-ready nga among mga evacuation centers nga gi-identify nga naa sa high level. So I could say nga we were really ready that time. And praise God, wala na dayon. So sa ato pa, ma'am, ang Our Cebu program criteria on disaster preparedness, nakatabang ninyo sa pag-set up sa angayan nga angay i-andamon. Yes, exactly. Ma'am, unsa may sikreto, no, behind your town's outstanding reputation? Labi na gyud, no, consistent gyud mo nga kanang top performing LGUs sa Our Cebu program. Unsa inyong sekreto, ma'am? I think it's just the leadership mismo, and then the teamwork, the cooperation, the unity of the people behind. Wow. So, ma'am, unsa may mga advice imong mahatag ngadto sa atong mga leaders and Cebuanos as a whole, no? Aron mamahimo ang ilahang town a more ideal place to live, work, play, and invest? I think it's just that as a leader, you must be positive.
positive in a way nga kung dunay mga programa labi na ang atong national, provincial nga ihatag ka nato because we know nga kining mga tawo nga naa sa taas nagtanaw gina sa kaayuhan nato sa ubos. So we must be very positive and receive whatever programs nga ilang ihatag nato or itabang nato. And also in our level, also sa municipal, we have to work hand in hand, cooperate, unite together, and then set aside whatever political colors do we have so that nagyud tay klaro nga development dinha sa atong lungsod. Ma'am, sa katapusan mangayo mi sa imuhang mensahe alang sa atong mga kaigsuonan labi na gyud diha nga nag-celebrate sa fiesta no sa Uslob. Yes ma'am, go ahead. Thank you so much, Sir Tats, and Merry Christmas na lang to all the DILG7 family and to all the Oslobanons, Happy Fiesta. To my family in Dumaguete, I love you all. And to all of us, thank you, Sir Tats. God bless. Salamat, Ma'am LB, and God bless. Mga higala, mao kato si Ma'am LB Gaudan, no, ang atong overall program coordinator sa lungsod sa Uslob, no. Siya mo ay coordinator sa Our Cebu program, unya matud pa niya. Ila sad ning gi-localize or ila ning gi-institutionalize, no, dito sa ilang lungsod, ilang gitawag og i-Guarin Our Cebu program. So nindot siya mga higala kay matud pa niya base sa iyang gipaambit nga pinaagi sa programa ilang gi-organize ang ilahang mga constituents through no sa kanang gitawag nilang purok system. Kay matud pa niya pinaagi sa purok system importante nga ma-appeal no or mo participate unya importante sad ang pag-angkon no ang ownership sa program or project no diha sa mga katawhan pinaagi sa purok system. So nindot siya mga higala kamo diha nga naminaw karon labi na gyud kung ikaw usa ka leader no diha sa inyong barangay bakaha sa inyong sitio o bakaha diha sa inyong lungsod ug syudad inyo nang pwede na ninyo nga ma-implement no masuwayan mga higala ang kanang purok system nga mao'y ilang gigamit unya ang Our Cebu program matud pa niya nakatabang kaayo sa preparar nila labi na gyud sa mga aspeto no sa disaster risk and reduction management labi na gyud no katong niabot ang Typhoon Ruby matud pa niya ni Ma'am LB nga sila andam na sila kay ngano man diha sa Our Cebu program sa disaster risk reduction and management and climate change adaptation criteria or standard dito makita no gilati dito unsay angayan nga i-set up no importante kang yung adunay council disaster risk management council nga mooy mo oversee no sa kanang disaster preparedness nya kinahanglan na adyoy kanang gitawag og DRRM officer nga mooy nagman sa operation center unya importante sad mga higala ang mga capability building no program aron pagpangandam sa ato ang mga kabaranggayan diha no sa pagpangandam nato sa disaster whatever no man-natural ka man o man-made ka man so pinaagi niining maong Our Cebu program standards sa disaster preparedness and climate change adaptation didto mahibaw-an nato magayran ta mga higala kung unsay angayan nga buhaton so mo na nga manghinaot may mga higala no nga kamo na diha karon mo padangat mo sa inyong mensahe ipadangit lang ang inyong mga pangutana baka o ganahan mong mo interact unya sa to ang mga bisita tawag lang sa tong pagtuki hotline ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754 again 256-1679 o baka sa 255-5754 o pwede sad ipadala inyong mga mensahe pinagi sa pagtuki mobile sa numerong 0932-848-7293 mga higala mo break na ta alang sa pipila ka mga mensahe og dugang kasayuran. Kahibaw ba mo unsay laing nadag-an sa lungsod sa San Francisco, Isla sa Camotes ubos sa Our Cebu program ni atong 2009 ni atong August 25, 2009 gideklarar sa Expanded Green and Wholesome Environment at Nurtures nga gitawag na karon og Our Cebu program ang lungsod sa San Francisco, Isla sa Camotes isip Grand Champion. Laing pasidungog nga nadawat sa lungsod mo ang Green Champion Award, Model Town Award ug Wholesome Environment
Champion Award alang sa vegetable farming, coastal and forest land rehabilitation ug solid waste management niini. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ning mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakauhing kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Nagpahigayon og pagtuon ang 89 ka mga scholars sa Young Minds Academy sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi kabahin sa mga angayang buhaton panahon sa katalagman. Matud pa ni Alvin Santillana sa Local Disaster Risk Reduction Management Office kun LDRRMO nga daghang pamilya ang dili dayon mobiya sa ilang kabalayan bisan og kini nalunupan na og tubig tungod sa kusog nga uwan. Tungod niini naghimo ang mga scholar og 8 ka buwan nga pakisusi sa lain-laing dakbayan, kalungsuran ug mga barangay sa Metro Cebu aron makakuha og tukmang kasayuran subay sa Urban Development Disaster Risk Reduction Management Climate Change Adaptation. Sa laing bahin, nimando usab ang kadagkuan sa Department of Interior and Local Government kun DILG sa mga opisyal sa kabarangayan sa pagmugna og Barangay Disaster Brigades. Gipasidunggan ang Metro Cebu Development Coordinating Board kun MCDCB o pangagamhanan sa Subo alang sa pagsuporta niini sa road sharing experiment nga gipahigayon dili pa lang dugay. Among pasidungog gipahigayon dito mismo sa Malacañang. Gidawat ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pasidungog gikan nila Presidential Advisor for Environmental Protection Nereus Acustao, Philippine Climate Change Commissioner Nadiriv Sanyo. Dugang paniini nakadawat usab si Rama og personal nga pasidungog subay sa suporta niini sa kalihukan. Lakip sa mga gipasidunggan maong Cebu City Traffic Operations Management Executive Director Rafael Yap, Chief of Staff ni Rama nga si Rene Mercado, Movement for Livable Cebu, Metro Cebu Development Coordinating Council, Movers of the Road Revolution, Grim Loop Frontliners, Cebu City Councilor Nida Cabrera tungod sa napasar nga bike lane ordinance ug uban pa. Kahinumduman nga ang MCDCB gipaluyuhan sa Rafi. Ug mao kini ang hitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Chrisley, maayong buntag. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, balik ta mga higala, no? Kung ado na mo'y Facebook account, pwede mo makapost mga higala sa inyong mga tubag, no? Ang ato ang pangutana mga higala sa atong Facebook account mo kini. How can you show active participation in developing your community? Again, ang pangutana mga higala, how can you show active participation in developing your community? So mo kini ang pangutana mga higala sa ato ang Facebook, unya inyo ning pwedeng inyong i-post og atong tubagon mga higala.